na to gilak-gilak. Gilabay na ko yang blade-blade sa tubig. Ako mo'y buhay pa kayo. Dalian na ba ba? Taruha, bubuhat, kay maulawan ng butana. Paghulat niya ha, gawin nila yung asik karong adlaw. Wabi ka susulod. Basi mahapak ka ni ron. Taruha na ha, kanang di ko mapilde. Kay gahe biya kay tukarte. Oh lagi, tarungon ako ni. Para di ka maulawan. Mapilde palagi ko na, sunugon ginato atong balay. Ay kabuha man hinuon nimo. Ano ba man ito balay? Ayangan, atikon kay ka, ingon ka gahe. Napilde man lagi. Dara, mana. Sige, testing Pakit-unti ka kung unsa gibuhat sa iyong papa. Ala, gahiya, niyo nalagi tunok-tunok ba? Siyempre, gibuhat ko na akong nanak. Haudon yun ako na. Ndaw, testingan daw na ko pa. Ala, kusuga na pa no. O diba? Tuos akong gingon. Sabi ko sa'yo Galingag yun ni mo ba? Di na dyan ko maulaw ang arkian Diba? Yung anak ko kabagtik buhat ng blade nak. Lakaw, pangitay mong kalaban. Balsi para makabalos ka. Ha, makabalo sa dyan ko ni arkian La. Wow, nindutan na sa kong bagong blade oy. Gihimo biyan ng papa bay. Astig kayo kanang ngipon-ngipon. Kani mo'y blade bay. Kay murag si Transformer ba kayilo. Nya na pa joy kuan bay. Bakal-bakal sa kilid. For sure, di na jud ko mapildihan Kay gahay na kani akong blade. Karon, pangitaon din ako to sa arke. Kay mo balos ko, impas gito yang blade ron. Wow, hala. Auda mo sayo. Hala, tuara mo klo. Karon tang arke ka, makabalos na gyud ko nimo. Grabe ka tuyok kay. Uy, ay. Uy, be, mayo kinaka. Pangita ganit ka, kay mubalos gyud ko sa imo haron. Hala, mubalos ka sa buhat. Napatay kay blade. Pagtuon nimo wala. Wala namang gud kay gilabay namang gud ako to sa tubig. Nakita na nimo. Kato akong blade nya gilabay nimo sa tubig. Kuhaon pa dai nako to nga napilde na mga to nimo. Oy, usa may sukol nimo ani. Nanghagit magaka. Kumpiyansaan nimo, ibuhatan na mga papa. Araw. Hala, lain lagi ng porma bek. Murag tunok-tunokon na gina. Anak out si papa mo buhat. Dili jud magpapilde. Hala, karon pa ko kita ging ana bay. Impas gyud na imuron. Ikaw na po'y maulawan ron. Na, testing lang. Di po di mapulupig ako ay. Tanaw mo lang na to. Sige na, dali na. Sige, blaster. Ikaw na. Sige. Adungan ta. 1, 2, 3, go. Kana. Hala, lumad ako. Hala. Ba't yan? Ayaw. Sige. Bunal. O diba, sabi ko sa'yo one round, first win. How do ka nang ibuhat ni Papa ba? Gaya ba kayo? Waman na inibuhat ako ipilde naman natong tulunokon. Awa, ninggawas ang kapangyarihan na predator no. Nakatsamba naman gani na. Tanaw nun na imong predator ron. Og dili na mapili sa kong blade ng atungaw. Sige, pahambo ka na imong tungaw nga napilde na magay na. Sige, pilde. Nakatsamba naman to imo. Sige, usab. Blaster. Sige, round 2. Sige. Impas yun na imo aron. Sige. 1, 2, 3, go. Kay na itunog-tunog ko ni mo Sabi ko sa'yo gahe lagi na yun yan. Naunsa naman ay mo Lagpot sige. Last, kapangyarihan ng tungaw. Lumabas ka na. Kapangyarihan na predator. Lumabas ka na. Sige, blaster. Tanaw, ron. Unsa ka bagsik ning ako Mubalos ani. Mubalos na ya. Impas yun na mo ron. Sige, round 3. Sige. Impas, labay mo no. Karon, labay na po na ron. Kaduhan ako ba blaster. Sige, duhan na putang. 1, 2, 3, go! Ayaw mapili! Sukol! Kana! Ayaw malupig! Sukol! Ayaw malupig ka ng tunapan! Kana, bukbuka! Ilagpot ka na! Ayaw mapili! Nalagpot!
Gamitan gyapon ni mo na pilde naman ka. Oh, kaya ako ba natarongon? Mag-rematch ba ta? Ayaw na siguro oy kay wala naman kaya ilabay na lang nay. Hoy! Nalong ilabay ba dali mo? Pariyara ko sa gibuhat ni mo gapon. Akong blade gilabay ni mo sa tubig. Kaya karon, ibuhan na po sa pilde man. Babay ay pula ka